Animal Bite Center sa Talisay City posibleng magamit na sunod buwan. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Giasikaso na sa Talisay City Health Office ang mga panginahanglanon aron hingpit na nga mag-operational ang Animal Bite Center nga mahimutang sa Barangay Lagtang. Mato ni Dr. Ray Cesar Bautista, Talisay City Health Officer, nga andam na ang edipisyo ug nagpaabot na lang sa pagtugot sa Department of Health. We are doing it in a two-phase process. Ang process karon, pwede ra ka moadto ni DSWD para matabangan ka og funding para magasto nimo sa mga animal bite centers around the city. Ang atong timetable is as soon as possible. Ang amon lang kuwang isang DOH accreditation na lang, mao na lang kuwang. Samtang kanunay ang pag-awhag ni Bautista sa publiko nga moduol sa labing duol nga Rural Health Unit, inay nga itago-tago kini kun mapaakan sa iro ug makambrasan sa iring. Subay kini sa duha ka kaso sa rabies nga nakalas kay wala idangop sa Rural Health Unit ang bata nga nakambrasan og iring ug ang hingkod nga napaakan og iro. Napaakan ta no? Mas maayo gyud nga ato ang magbabakuna ta right after no, so atong hugasan og kanang tubig, and then after ana butang betadine, and then madto ta sa nearest nga animal bite treatment center. Ato sang giawhag ang atong mga establishments sa Talisay, labi na katong nabito yung mga kananan, ma'am, nga ato sa nang i-control ang mga stray dogs nga mo kuan sa atong mga premises kay ang tao nga mukaon diya nya na mga iro sa ilawom sa lamisa, you are putting our customers at risk. Samtang padayon usab ang Talisay City Veterinary Office sa ilang house-to-house visit ug barangay visit aron paghatag og bitamina ug anti-rabies vaccine sa kahayupan. Uban ni Marlon Melgazo, Fem Marie Dumabo. Balitang, Bisdak.